sa Cathedral, Father Dexter Banuelos, ang chaplain sa LaSalle University, si Father Edward Tabada, sa tanan nga mga aniya karon dinhi, mga devotos sa inahan sa kanunayng panabang natong tanan malipayong piyesta. Ato pakpakan ng Ginoo ug ang mahal nga Birhen Maria. Ang debosyon sa inahan sa kanunayng panabang gasugod sa 15th century dito sa isla sa Crete sa Mediterranean. Ang maong debosyon miabot sa Pilipinas sa tuig 1931 nga gidala sa mga Irish Fathers nga mga redemptorista. Tingali ang mga paring Kolombano nga mga Irish ang midala nining debosyon dinhi sa Annex. Di kay ko kibalo naningkamot unta ko nga mo research pero wa gyud koy ka istoryahan, wa mapukoy number good ni iba og nuban pa. Mo na nga wa gyud ko ka research pero tungod kay Irishman nga mga pari nga midala dinhi sa Pilipinas sa 1931, posible pod nga mga Columban Fathers nga mga Irish ang midala nining maong debosyon dinhi sa Annex. Matod pa sa kasaysayan, ang unang nobina sa inahan sa kanunayng panabang gihimo dito sa Iloilo sa tuig 1946. Unya sa 1948 gihimo dito sa Baclaran. Karon ang Baclaran daghan na gyud kaayo moadto aron magnobina sa inahan sa kanunayng panabang. O karon sab tibuok Pilipinas kada Miyerkules ang mga parokya, mga simbahan, mga kapilya nga dunay hugot nga debosyon sa inahan sa kanunayng panabang gahimo usab sa nobina kada Miyerkules. Kamo dinhi gahimo po mong nobina kada Miyerkules. Dili kay klaro sa to pa way klaro pod no. Nya klarohon niya ninyo. Nindot gyud nga duna diya mo'y nobina dinhi pod kay inahan sa kanunayng panabang dako gud ning inyong kuan. Wala walay misa nindot gyud nga magnobina gyud mo. Mo na kay kini kung magdubina gud ta, dili man lang ta kanang gahatag sa tong pagtuo o kining surrender nato sa Ginoo. We are also evangelizing labi na sa mga batan-on, sa mga bata. Usay mga batan-on wala na gyud kaayo mo na nga kitang mga tiguang, kita gyud maningkamot nga dad-on ang ato nga mga batan-on, mga kabataan nga moanhi gyud sa simbahan. Muna nga, nindot yung kaayo ni. Nindot kayo ning nobina, nindot kayo ning debosyon sa inahan sa kanunayng panabang. Ang Birhen Maria, dunggon gayod ni Jesus. Kay siya, mauman ang iyang inahan. Unya ang pangamuyo sa atong inahan ni Mama Mary, dili gyud balibaran sa Ginoo. Kay siya man ang tawhanon nga inahan sa atong Ginoo. Ang simbahan gatudlo, nga atong debosyon ni Mama Mary, mo sentro gayod ni Jesus. Kay siya man ang manluluwas. Si Mama Mary, doon lang yun kaayo ni Jesus, kay siya man ang iyang tawhanon nga inahan. Ang unang pagbasa, gasaysay sa pagkapukan sa Jerusalem. Si Hari Nabucodonosor nakigubat sa hari sa Jerusalem ug sila nabuntog ug nahimong ulipon ni Hari Nabucodonosor. Unya gidala sila sa Babylonia isip mga ulipon. Nganuman nga naulipon man sila. Nganuman nga nahimo man sila, nabuntog man ang ilang hari. O gisaysay sa unang pagbasa, ang kapait, pag-antos, kagutom, kalisod, nga ilang hayaguman isip mga ulipon. O mas sakit nga panghitabo mao nga sila nakakita, labi pang ilang nasudong nga ang mga inahan naghilak, nagpugos sa matyabaw nga anak nga gigutom hangtod kini mamatay diha sa iyang sabakan. Ang unang pagbasa miingon, wala manggod maghinulsol sa sala ang hari ug ang katawhan. Sa to pa ay nganong napukan ang ilang hari, nganong nga nabuntog sila o gidala sila isip mga ulipon sa Babylonia tungod kay ang hari ug ang katawhan wala maghinulsol sa mga sala. Mao kini ang mensahe sa mga Birhen Maria sa iyang pagpakita, bisan asa siya magpakita, labi na gayud dito sa Fatima. Ang Birhen Maria gaawhag
ngang katawhan mo ila nga sila nakasala o kinahanglan nga maghinulsol. Kung moampo kita ni Mama Mary, dunggon gyud kini sa Ginoo. Kini bitang panghitabo sa coronavirus disease, wake up call man ni natong tanan sa tibuok kalibutan nga ang tao mag-usab gyud sa iyang kinabuhi. Ato gyud nga tudloan ang mga bata, batanon nga moampo og mosimba. Moto nga mo encourage gyud ko nga dunag yoy nubina dinhi bisag walay misa magnubina bahin sa inahan sa kanunay panabang. Kay importante kaayo nga mo evangelize ta. Importante kaayo nga itisok na to ang pagtuo labi na gyud ang debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Tungod kay pinaagi ni ana tudloan kita og magalakaw kita sa dalan sa katarong. Muna nga kitang mga tiguang mutudlo gyud ta. Limitado naman ang atong kinabuhi. Mao na nga ang Salmo 90 bersikulo 10 sige gyud nagsulti. Ang atong kinabuhi 70 ra gyud. O kung mulampas man og 80 kita panalangin tas Ginoo. Muna nga samtang buhi pa ta ato yung tudloan ang mga batanon nga mo simba og mohimo sa nobena sa inahan sa kanunay panabang. Tingali wala tingili kayo madulot ang nobena tungod kay wala man gyud nato gud himoa kada Miyerkules. Pero kung pirmi gyud na natong himuon, murag maghaw ang usab ang kinabuhi sa tao kung walay nobena. Nga mao na nga mga batanon dili lang magsigig kupot-kupot, kilpot-kilpot anang kamot inang cellphone. Kun dili ang baba pud kibot-kibot pud mulungod moatubang monobina. Importante kayo nga mupiko, muampo og mulungod og aron ikapakita nga kita tibuok yun ang atong pagtuo. Ang mga ginikanan, importante yun kaayo nga mohimo og ehemplo. Ang mga ginikanan, importante yun kaayo nga mohimo og kinabang ilang puy-an, unsay itudlo labi na gayon ang atong debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Ang kanabiyang kuan, kanabitang kita man yung ubang mga sikta. Kung wala gali debosyon sa mahal nga Birhen Maria, patay yun. Muna pero kung doon na gali debosyon sa mahal nga Birhen Maria, dasig yun. Labi na kung kada Oktubre, naagyoy buhaton nga kining aurora, nga ang Birhen Maria ituyok yun sa barangay. Katong una bitaw, bako kumpare, maug yun ito among gihimo. Sulod sa tibuok, Oktubre yun. Kinig ang uban diri ko no perpetual. Ang uban perpetual yan ang utana ko niya pila may nahabilin. Napulo na lang mi. Dito nagbisa ko sa kining dito ko sa aluran ko. Di mo po madala og perpetual gikan sa Enero 1, 2, 3, 4 hangtod Pebrero 1, 2 hangtod. Di po na madala to ang Ginoo mahibalo pod nga ang mahal ng Birhen Maria kay balo pod ang atong lawas kinahanglan pod nga mo pahuway magsikag matag alas 3. Mapukan ka, malupog ka, mamatay kag sayo. Muna nga, ingon ka nga, pagtuo man niya. Sige, okay, padayon siya mong pagtuo. Pero, pulo menos, muawhag ko nga, bulan sa Oktubre, nindot yung kayo nga muhimo og debosyon para sa mahal nga Birhen Maria. Gikan sa Oktubre 1, hangtod sa Oktubre 31, buhat yun og debosyon. Sus, inig, atong una yun, mo magmata yun og mo lagi na, alas 3, magyug ka mamata. Kay sugdan mag alas 4. Mo na nga, importante, abot lang ang inyong gihimo. Basta ako, sorry yun, di ko kaapila ng perpetual, kining, Black, ng Don Rosary, di ko, surrender ko, Lord, dili ko magkuanta, anak, malupog tagdayon, anak, muna nga, kuwang di ko pagtuo, pero akong hangyo, bulan sa Oktubre. Kay bulan sa Oktubre, mo man ang bulan para sa mahal nga Birhen Maria. Pero nagdebosyon mo sa perpetual Aurora Don Rosary, Aurora ina na sige padayon. Kung pila na mo kabuok, kung atong una 50 mo nya karon kabuok, pikto na lang mo 8, nagpasabot na nga kining lisod yod ang perpetual na. Mo na nga katong padayon lang. Pero nindot yun nga, doon lagi bulan para sa mahal nga Birhen Maria. Kunya, ang bulan sa kining Aurora, Oktubre, bulan po sa mahal nga Birhen Maria, gyapon mao ang Mayo. Muna nga, importante yun kayo sa mga ginikanan, usbo na ko nga, puy-an, o muhatag, o ehemplo, ngadto
sa mga kabataan ngadto sa mga batanon. Usbo nato ang dagway sa usamis. Atong paningkamutan nga ang usamis maila nga ang mga tao, mga devotos ni Mama Mary, ug mawala na ang istorya nga ang usamis lugar sa drugs ug daghang mga tulisan. Ato ginang usbon gyud, papaso nato ug kinahanglan nga magtinabangay ug magtambayayungay ang tanan nga mga misamisnon aron mailisan ang dautan nga dagway, ang dautan maot ug makauulaw nga dagway sa dakbayan. Hilom gyud ta ani no. Ipanti ko kayo ni oy. Nga atong yung usbon, atong una pag-abot nako diri giingnan ko dayon, wa ko kay balo ha. 2016. Unya dito miduol nako mihunghong. Ato ni kay assign sa usamis. Ako ra tong paliling to dito. Ingko to dito ako ana-ana ingko. Unsa? Ingko mo ni. Ingko pareha dito chismoso. Nahala pero nindot yun nga usbon. Nindot yun nga usbon na to ang dagway sa dakbayan sa usamis. Aron ang usamis maila nga mga devotos ni Mama Mary. Para gud sa Sugbo, bisan naa ang COVID dito ron, pero giilag yun Sugbo. Berkon yun, Santo Niño yun dayon. Ang hinoon, usamis, berin sa kuta. Pero nindot yun kayo nga mahibalo ang katauhan nga devotos gyud ta sa mahal nga Birhen Maria. Usbon ko atong paningkamutan nga mausab ang dautan, maot ug makauulaw nga dagway sa dakbayan sa usamis. Unya, moritas ebanghelyo. Ang ebanghelyo gahisgot sa lawom nga pagtuo sa senturyon. Tungod sa pagtuo, gihatag ni Hesus ang ilang gipangayo. Ang gipangayo sa senturyon nga mamaayo ang iyang sulugoon. Dili ta mo ingon kabus man god mao nga mamahimong tulisan. Doon natay dignidad maningkamot ta nga mo trabaho. Si Mama Mary moampo kanato. Importante nga maghinulsol sa sala, huptan ang lawom nga pagtuo, mo auhag ako nga mopadayon kita sa atong deposyon sa inahan sa kanunayng panabang. Tudloan ang mga anak, mga bata o mga batanon nga importante gyud nga dunay debosyon ni Mama Mary. Importante gyud nga sama dinha sa ebanghelyo nga ang pagtuo sa senturyon lig-on gyud kaayo o gani mihangyo siya, miampo siya ngadto kang Hesus nga ayuho ng iyang masakiton nga katabang. Nindot kay senturyon no? Buka ang uban din nga dunay katabang. Nagampo ka sa kaayuhan sa ilang mga kanang mga binatunan o uban pa. Dili ka ta moingon nga, ma'am, nagsakit imong binatunan. Mayra, kay galagot kay kuwato. Ang senturyon wa gyud. Pag nasakit ang iyang kining iyang ulipon, ang iyang bang katabang, miadto siya, nagampo siya. Muna nga usbon gyud nato atong kinaiya. Kay mauman kini ang auhag yun sa mahal nga Birhen Maria nga mag-usab sa atong kinabuhi unya ato gyud hinulsolan ang atong mga sala o kinahanglan gyud nga mamahimo kitang maampuon. Usbon ko tudloan nato ang mga anak, tudloan ang mga bata, ang mga batanon nga importante gyud nga dunay debosyon ni Mama Mary. Likayan ang dautan, dili magpakasala, alimahan ang pagtuo. Kanang usahe ba kanang diretso ra ko musulti pero ayaw mo kasakit ha. Karon wake up call manggod na aron kita makahibalo nga uy mao day ni sa Ginoo ug kang Mama Mary gyud ta mudangop. Sa Ginoo ug kang Mama Mary gyud ta muadto. Sa Ginoo ug kang Mama Mary gyud ta moingon asa ako sa akong kalisod. Nya pinaagi ni ana malawom ang atong pagtuo, malawom ang atong pagsalig unya dadon kita sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa tiilan sa atong Ginoo. Pero dili sa ron Lord kay kung dadon na ta sa tiilan sa atong mahal nga Birhen Maria ngadto sa kung dadon na ta ba ngadto sa tiilan sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa Ginoo napatay na ta mo nang mingon ta Lord not this time. Dad-an niya may pero ini kamatay na gyud namo kanang patay na gyud pero karong mga batanon pa ta heaven can wait pero magampo gyud ta nga mag-usab sa tong kinabuhi. Moro mo gyud importante gyud kanabang duna gyud tay kining pagtuo
Nya law mga tong pagtuo nga sa kanunay gyud ta giyahan sa mahal nga Birhen Maria aron kita makaabot gyud sa iyang gingharian. Palihog manindog.